Ganahan ra ba kay taning milagro? Peligro man day kayo ni. No? Ang milagro ba? Peligro. Giklaro gina ni Jesus ang mga nasod or mga lungsod nga iyang gimilagruhan, daghang milagro iyang gihimo sama sa pag-ayos mga masakiton, pagpapahawag mga yawa, pagpadaghan sa mga pagkaon, paghimo sa bino nga tubig nga mahimong bino. Iyang gisaway ang mga tao. Ngano man kay nagsigi na lang sila og pahimulos or kaha nagpagarbo nga sila nakadawat og milagro pero wa na maghinulsol sa ilang mga sala. Lingi ako no na imong tupad ing nagimilagruhan na ka, nakasuway kang gimilagruhan ka, wa mo kasuway nagimilagruhan. Kinsay nakasuway ta sa kamot. Okay. Nya naghinulsol na mo sa inyong sala. Wa na mo magsigig pangasaba. Wa na mo magsigi og panaway. Wa na mo magsigi og pamakak. Na siya. Kay usahay ra ba mag-apas ra gitas milagro pero wa ta kahibaw ngano ang Ginoo naghimo ni ana nganhi kanato. Una sa tanan dili kita angayan nga milagruhan sa Ginoo. Kana bang gitawag na tog extraordinary nga manifestation sa iyang gahom dinhi sa atong kinabuhi. Di ta angayan oy. Kay wa gitay merito atubangan sa Ginoo nga makadimanta nga milagruhi ko. Magtanang uban kanang masakit nag-cancer, kami pader mutuo man gyud mi nga God can do miracles. Kinsa man sayo mutuo na. Pero ang pangutana, angayan baka nga hatagag milagros Ginoo? Angayan dili. Ha? Magmilagro lang yung Ginoo para mabuhi ka. Nya nagsigi kag pangangkon na ng imong yuta. Wa gay na nimo tagaig agiana ng imong silingan. Sigihan gay na nimo kiha kanang na ngutang nimong wa kabayad. Imo magani ikiha. Nya mangayo kag milagro angayan gana. Sige magani kag pangusi anang imong mga bata. Sige magay kag yaw-yaw nya angayan jud kang milagruhan. Oy, hilas biya nimo. Mo bitaw. Di ra ba gyud maghinulsol mo justify pa labaw na gyud na ini takes na ko karon pader iampo nga magmaayo ang panglawas aning mga tawhana nya wa para ba ni sila'y kasal pader nako may ratag mga matay na sila ngano wa man magpakasal ana tungod lang kuno kay gulang na sila kay ang usa biyudo ang usa sad biyuda nga nagka-uyab sila nagtipon niya nga sakit iampo in taon pa din nga maayo sa sakit wa ra ba ni sila'y kasal nako kana peligro kay na mas may pag inyo din ang ipakasal aron mamatay na sunod semana at least luwas na kaysa magsige tag ampo nga maayos ilang sakit aron magpadayon sa ilang pagpuyo-puyo. Oy naunsa gud taon ta hain na gud nato gibutang ang atong sentido komon. Di ba? Mas importante ang kaluwasan sa kalag kaysa lawas. Di man gina gisulti na ni Kristo. Ayaw mo kabalakag unsay mahitabo sa inyong lawas, kabalaki unsay mahitabo sa inyong kalag. Kay maunay hukman, maunay ingos Kristo diri sa adlaw sa paghukom. Maunay lisod kayo. Hukman tang tanan. Kanang imong pagsigig puyo-puyo, kanang imong pagpakiglibin anang parihara mong sex, pulos mo babay, pulos mo laki, nya kusog pa kay mong moampos Ginoo in taon ayuha in taon ni among sakit, kining panakit sa among tuhod ayuha in taon Ginoo, tagahi in taon may grasya. Mami ang Ginoo ako mong taga-agrasya aron padayon mo anang inyong yawanon nga mga buhat.
Lingi ay mong tupad. Yung na kinasal mo. Wa man sana gani uyab niya kinasal na noon. Dinhi bitaw sa ato, makaingon kita nga dako kayong milagro sa Ginoo nganong daghan mamalit og slots. Para nako mo gini dakong milagro. Ako naa sa ko'y daghang mga sala. Pero kining maong mga pagpakita sa Ginoo og dagko kayong mga timailhan sa iyang paghigugba nato nga mura nag milagroso na kayo ba nga dinhi nakadawat na tag mga contributions hapit na mo 100 million para lang sa atong parokya. Mao ning ni ang ingon ani na ning nahitabo nya kana pang natabang nato dito sa ubang mga parokya labi na sa Kapilinya 40 million sa na ang nisod nato dinhi para atong tampo dito kadtong kang Venerable Chupilo Kamomot mga 7 million sa to ang nisod nga donations tungod lang sa atong pag-announce ug ang uban pang atong ipangtampo ngadto sa lain-laing mga parokya ug uban pang mga lugar nga naay mga panginahanglan. Dagko kayong amount hapit na mo 200 million ang atong nadawat dinhi nga mga donations tungod aning slat-slat. Dili ba ni usa ka dakong milagro? Milagro. Nya unsa may mensahe sa Ginoo para nako gipahinumduman ko sa Ginoo pag hinulsol na lang imong sa pader. Mga bitanang magilty gyud ko kun mosuod sa kumunahuna nga bang yawanon ba? Aka mo na amsad mo yawa nga hunahuna di amsa ko ako. Nya mosuod gani na moingon dayon ko pagkawagin ako'y batasan Lord. Kadako aning imong gipakitang milagro nga nagmahal jud kanako nya makahuna-huna jud kog ingon ani nya mo sulti man sad siya ingon siya nga pagbaso lang kay ay lang nagdayon na nara man kana si mong nahuna nako nindot magong dayonon. Pwede mo excuse lang bisag kausa lang ana ba Ginoo nara na nimo basta igabot sa paghukom di biya ko mo kwintag pilay imong mga slots nga nadawat pila ka book buildings ang imong natukod di biya ko mo kwenta na di biya ko mo kwenta pila ka book parokya imong natabangan pila ka book kabos inyong napakaon pila ka book masakiton ang napatambalan pila ka book estudyante ang napaeskwela di biya na mo'y akong kwintahon inighukom nako nimo nga akong kwintahon limpyo ba o hugaw ang imong kalag. Di ba nakwintahon sa Ginoo pila kana si kag ampo Ginoo in taon makapasar ta ko sa board exam Ginoo in taon makatrabaho ta ko Ginoo ma-promote unta ko kana nya tawgon na nimong achievements nya gapuyo-puyo gyapon mo sa gyapon kay kabit sige gyapon mo premarital sex ug mamatay ka dili na mo ipos Ginoo nga natapnat sir ka sa board exam unya tuaday kay uyab sige mong tinukhangay way kasal. Pero tapnat sir ka limpyo kay kaglawas mo report ngadto sa imong opisina kay kunuhay executive ka nya hugaw de kay imong kalag kay gapuyo-puyo pa mo anang imong katipon karon di ba hinuktok lagi mo pariharata pulos tagi challenge pulos tagi pahinumduman nya mas kuyaw ang silot kung daghan ta grasyang nadawat sa Ginoo. Unya wa gyapon ta maghinulsol mas kuyaw matud pa niya diri mas sa to mas maluoy pa ang Ginoo ni adtong mga buangon nga mga tao nga wa matagaig milagro sama nang manuyupay kanang mga manuyupay luoy man kay na sila wa man gina mamilagrohi in town ang ginikana nila mga manuyupay sad kasagaran unya nangapriso na sila ang ilasang kuyog pulusad mga adik pulusad mga bisyoso nya mga matay na sila ngayon ana nya ato day inon huy ka makasasala huy galunang sa sala pero ikaw dako kay kag balay daghan kay kag mga kwarta kay malampuson kay mong negosyo nindot kayo kag mga anak kay nang lampos gyung tanan di ba grasya man na pero naa lang yapon kay
kalagot sa imong igsuon, wa gyapon ka makig-uli, sige gyapon kag panaway, wa gyapon ka magtuman anang sugos Ginoo nga pasudlas inyong balay ang way balay. Kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad, higugma imong kaaway, wa gyapon ka magtuman ana bisan pas kadaghan nga imong nadawat na mas maluoy pang Ginoo adtong mga adik nga wa gid intawon kabati og walis pare, wa kadawat og grasya nga Dios non kay kanimo nga siging simba, siging dawat, pero sige sangkiha dito anang kaso nga tungod las yuta, tungod lang anang mga utang. Da, hilom lagi mo. May pag inyo na lang nang iatras ang kaso, niya ang inyong igasto, ipalit og slot. Kana bahala mabira ng imong yuta ng kabuang ng imong igsuon o kana imong igagaw nga ilugon gyud ang inyong yuta tungod lang kay dato na siya, tungod lang kay may daghanin na magani akong nahibawan nasulti naman ako nyo ang naggasto in taon sa iyang pag-eskwela ang iyang igsuon nya pagkadlampos na niya na abogado na giilog na hinoon ang mga yuta siya mga igsuon di na gani kahinomdom nagigastuan de siya sa iyang igsuon na karon iya nang giilugas yuta sagdi lang ipailog na niya maka luwas din na niyang iyang pagkaabogado di na magani uban napari na purti na nung isuga din agid noon mutabang hastang iyang mga kaliwat din kaduol niya pari na rabagid unta purti rabang daghana kuno gipamalit nga mga yuta jadi nakaduol ang mga igsuon hastang mga igagaw matod palagis usa ka igagaw nga nisulti nako may ratag maimpirno ng paria pa diri ako ayaw sa din taon maapil unya ako na nasubo bayasad ko kay di lang ko musulti o kinsa pero nakaingon lang ko ba nga paita no hastang mga igagaw maguol na hinoon nga napari naman unta nga sige ming misa sige mig ingon na pasayloon maghigugma ay ta kay mo manay mensahis Ginoo nya amo nang ipaambit niya sa real din kinabuhi dako na biya kini milagro namong mga pari kibaw mo unsay pinakadako namong milagro kana gyung ini-consecrate namo nga mahimong body and blood of Jesus ang bread o ang wine kana pertinan dako ang milagro unsar gud ni amo mga kamot makasasa makaning kamuta unsar gud ni among baba nga musulti ni ana angayan kani pero gihatag sa Ginoo kana una nang milagro ang ikaduhang milagro inigdupa namo kolekta dayon na way tao magdupa-dupa makakolekta oy kamera kadako milagro ana tanawa karon taon-taon kana munay ikaduhang milagro ikatulong milagro basta musulti mi mutuo gyud ang tao generally speaking mutuo gyud inigingon namo nga naataroy amutan hatag mo diri hatag gyud hatag mga tao bisag usahay sad-an sad mi amo lang ng ilad-ilaron na yun ang amo bang tingog ba makatandog sa kasing-kasing generally speaking kadakong milagro ana unya magpabilin gyapon mi sa sala mangandoy gyapon mi anang sala sugal hala babay laki mga sexual sins ug uban pa mas dako ang among silot niini ako maugay na ako mahuna-hunaan mas dako ang among silot kaysa mga parokyano dinhi nga panagsara kay makasimba kaysa mga parokyano dinhi nga natingali nagbinungulay tungod sad kay wa sagid kahuna-huna nga wa sagid matambagi na anad sad anang kultura nga gipasapasa ang away mas maluoy pang Ginoo adtong mga tawhana kay kanako nga pari nga purting daghanang nadawat nga mga miraculous blessings na pagbantay mo ana ngayo mo maayos inyong sakit nya yano-yanohon lang na inyong kiskis inyong kilay nangaunsa gud mo di ko na dipiktos imong lawas ngano imo man gikiskis nga gitano man as Ginoo yano-yanohon lang na imong pakolor imong buhok
imong gubon ang original nga gihatag sa Ginoo. Pagmatngon ka yano-yanohon lang na nimong palaygit ka ng paputol lang ng imong palupyan tiyog. Pagmatngon ka kay dili kay gabuhat ana, gibuhat na sa Ginoo. Pat kuang basiktomi ka diya. Pag sure diya magpatato-tato ka ng imong panit, imong koreksyonan ang Ginoo kay haron kunuhay nindot ka tan-awon, gibatian na lang jud ka anang panit nga gihatag sa Ginoo. Tan-awag makanser unya ka. Tanawa, magsigi na sa kayong Ginoo in taon, ayuha ko sa akong kanser. Nya ini kayo, tato-tatuan lang ang lawas. Wa gyud paghuna-huna, Lord, musugot ba kaning akong gibuhat? Dili rason nga naa ka sa prisuhan nga magsigin lang gid mong tato, abuso anang lawas. Hapit na lang tanan, gibulit sa tato, giilisa na lang yun. Lahi na kayo ang naong pulos na tato. Sorry ha, musulti ko ani kay naluoy ko. Maigihimo ang Ginoo para nato, nindot. Para natong koral diha Kani, kana mga batawhana din iwara ba ginakatampo tingali paghimo anang koral. Kabantay mo, diyan na dapita. Anay, vandalism, gisuwatan. Naku, nanam lagi ni vandalism. Wa gyud mo tahod sa simbahan. Ya, wara bay siguro kanang uban ana, sige nagkaon din ni panahos atong pista. Kusog kay na mangayog pakmil. Wagi siguro kusog kay na mangayo anang tag 5 kilo packed rice nga atong ipanghatag. Nya, yano-yanohon lag suwat-suwat diha vandalism. Wa gyud kahuna-huna nga kining simbahana gitampuhan ni sa daghang mga tao, gihaguan ni og beautify sa mga tao. Pero sige lang, maluoy lang sa tanang mga batan-una kay wa man gid in taon sana sila matagai og gitawag nato sakto nga pagpasabot. Ang kuyaw og kaning ni adinhing nanimba mo ni magbandal diha. Di ba? Nya unsa may vandalism nga naa nato nagihatag sa Ginoo kanang atong butangag buling ang naong sa Ginoo. Butangag buling ba? Diri sa unang pagbasa si Moises gisagop sa prinsesa sa Ehipto. Ang papa atong maong prinsesa gipapatay niya ang tanang laki nga kaning Israelita or Hebro, pero ang anak nakita niya ang kanindot sa naong sa bata, iyang gisagop, iyang gipahimsog, iyang giatiman, pero kaaway to niya. Si Moises pagkadako na iyang gipatay ang nagdaog-daog sa iyang kaliwat, ang Ehiptohanon nga nagdaog-daog silang kaliwat na ay nakakita nga Israelita. Imbis mulaban siya ni Moises, iya na noong hulga sa dihang gibadlong siya siyang kabuang siya. Oh, maya patyon sa kunin mo parehas imong pagpatay atong Ehiptohanon. Iyang gibutangag sala si Moises mo tong gusto na noon siyang patyon sa hari. Nisibat si Moises kisay naghatag niya og bati nga image ang iyang igsuon nga gitabangan gud unta siya. Di ba kamo karon wa mo yung mga tao nga inyong gisigihag butang og bati nga image? Vandalism na. Kana bitang ikaw inahan ka nya magtan-aw ka sa imong anak yan na sining naong ning tapulan ay. Unsa may imong gibutang nga image sa imong anak? Tapulan. Nya kana sang anak nimong sigilag kahagbong naong ni bugog dako bugo imong ibutangan ang imong bana nga palainom igulit niya nasa ni palahubog panuway dako ang imong gitan-aw ba niya ba ang image niya palahubog an nasa ning sugarol nakapangabit og mga kaduha niya nasa ning mga himabay ang imong bang gibutang niya imong silingan nakapangawat og kausa ang kawatan ana no. Masawan, wa mo ana? Ay lingi ako na unto ba wa ka na? Wa kay mga taong vandalism na nimo, gibandala nimo ang ilang image. Karon ting eleksyon ra ba? Ning sadya nasa ning. Ay, paita. Ayaw mo ana ha? Kanira bang panahos eleksyon? Sus bisag barangay ra tuod na
Pero hala, hinapakay yung lapok ang uban. Dinautay to the max. Vandalism ka na. Masukong ginawa na. Kay kitang tanan, image and likeness of God. Nganong imo man ang butangag buling. Mas may pagmuangkon ka sa imong buling kaysa imong ibutang ang imong buling ngadto sa uban. Muna ingos Kristo, panglimpyo sa imong kaugalingon. Una ka makalimpyo sa uban. Kuhaan ng troso diha sa imong mata. Una ka mga ambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa imong isig katao. Importante na ha. Daghan ra ba kayo mo grasya dinhi, pamalit na lang mo slots. So congratulations sa namalit og slots, papas na ning inyong buling. So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 33,911 ka slots. Oh, pakpak. Nag-anam, nagkajutay ang nahibilin. 42,089 slots na lang. Kajutay na lang ana. Gikan ko nag-76. Niya, ang ato sang 4-slot challenge, ning abot na og 407. Pagka 1,000 rabi akong yun-una. Basig mo abutin noon ning 4,000. Basta inyong paspasan, simbak ko lang in town. Ipaduol, no? Simbak ko, ipaduol. Rana bang kami mga ulitaw pa may sa una ba? Hastan ba, no? Magkauyab mo ni Kuan. Gwapa kayo ba? Ha? Kami? Magkauyab? Uy, simbak ko ipaduol. 4,000 din na simbak ko sa din tao na ipaduol. Oh, dako na kayo ng grasya. Pero hinaoton ta, makatudlo na nako og kaninyo, kanato, nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Kay niya ang grasyas Ginoo, niya ang milagros Ginoo, gipakita dinhi sa San Vicente Ferrer. Basin bayag mo ingon ang Ginoo, kamong taga San Vicente Ferrer Liluan, pagkadako sa grasyang gihatag kaninyo, lupigon lang niya mo atong parokya ni Kuan, parokya ni Kuan, parokya ni Kuan. Ano ha? Sige, ligay mong tupad. Ing na maghinulsol na ta ha? Hinulsol na ta. Ana. Sige, manindog na ta katong mo hinulsol.